sa tanan. So mo to ang title karon nga kabuntagon. Trust God's No. So let me have the quick introduction. So I am so blessed by God. Introduction and somehow an introduction or testimony. So I am blessed by God, especially this past few weeks. I passed the licensure examination for teachers, but actually I trust. I mean, I expect more. So I expect more, dili lang kay let pastor. So I'm a bit heartbroken, just a bit heartbroken. So silently declaring na matap nature unta ako. Not because I am smart, because personally I don't think that I am smart. I think I am the dumbest of all people. So just silently declaring nga matap nature because I believe na dili ko na naka-bright. I am silently silently declaring it because I believe that my God is so powerful. Ang pinakauna nga hinungdan nga nung nangandoy ko nga matap nature because I believe that my God is powerful. Kung kaya niya ihatag sa uban, why not ihatag sa ako no? So I'm allowing myself to dream big. Akong ginaalaw akong kaugalingon nga mangandoy to increase my faith, no? Para pudtaasan akong pagtuo. Pinaagi sa pagpangayo aning butang, akong gitaasan akong pagtuo sa Ginoo nga Lord, you are powerful, so pangayoon ako ni sa imuha. Because before, if you don't know, little lang gid akong faith diya sa Ginoo. I was scared to dream big. Mahadlo ko og mangandoy dag ko ba tungod kay because of the reality nga dili ta bright. So mahadlok na mangandoy. Like getting a major courses, kanang dagko gid nga mga course ba, and also going to a prestigious school or well-known nga school. So mahadlok ko before. So this time, I'm increasing my faith dira sa Ginoo. So this is just not a simple request sa Ginoo, but this is my way on saying to myself na right now dapat taasan na nako akong pagtuo sa Ginoo. So mahadlok ko sa una magkuha og mga lisod nga kurso, maghadlok ko mag-agto sa prestigious nga school or sa well-known nga school. So I increased my faith this time. I enrolled in review center, no? Nag-enroll ko sa review center, which is, I think, dili siya kailangan kung pasado lang ang imong gusto ka mo pasar, dili na siya kailangan. It is not needed anymore for you to go to the review center. Para lang sa kuha, dili na siya kailangan magtupad dito kung pasar lang imong gusto. So, which I paid also, I paid 9K, no? Sobra sa akong scholarship allowance, ako man ginatigom. Actually, ako natigom ato 6,000 lang. Tapos, nag-add lang din sila mama og 2,000. So, 2,000, 6,000 kapin, 7,000. 6,500 ako nabayad, tapos 2,500 ila mama. So, dako-dako po ito na kwarta. O, nakoy gustong tapaliton, pero wala na. So, gibayad ako sa review center. Sobra sa akong allowance sa scholarship, sa City Scholar. So, salamat po kasi ginawa nung na nga opportunity. So, and also before, just a quick background, I had a chance to enter Xavier University tungod kay City Scholar gali. Tapos dili strict ang City Scholar before. So nakoy chance ka mosulod ko sa Xavier University if I have the courage and faith diya sa Ginoo. And I have a chance po to enter sa USTP tungod kay nakapasar ko sa ilahang entrance exam. Pero that time my faith is so little. Gamay lang gid kay akong pagtuo dira sa Ginoo ba. I was scared. So, this time, I level up my faith dira sa Ginoo. Ako, Lord, mag-review center, jud ko kay gusto, jud ko nga matap nature. Dili tungod kay bright ko, but tungod kay, I know nga powerful ka nga Ginoo ko, yung gihatag nimo na sa uban, nga nung ihikaw man nimo sa amua or sa akua. So, I believe nga, ang Ginoo powerful siya. So, akong ginaalaw akong self to dream big and to increase my faith dira sa Ginoo. Because since then, I have a motto from God, don't dream based on reality, but based on God's destiny. So dira pa lang kung ang reality dili ko ina naka-bright pero if i-destin kid siya kaning tinadhana gyud laan kid sa Ginoo para sa imo so ihatag gid niya. So I'll give it a shot. Tagaan ako siya og chance. So enroll ko sa review center. So I put myself into it but God says no. So diri nagikan atong title na Trust God's No. Ang answer ni Lord sa akong prayer is no. God's answer is different from what I've expected. So kung unsa akong gi-expect, different ang gi-answer sa Ginoo. So I may not feel proud to what I've achieved, but I know that a lot of people did. No, dili man siguro ina ako ka super proud sa akong na-achieve, pero I know nga nay mga tao nga proud. So after atong pagkakita sa result, I expect nga naay mag-post and I don't have the plan to post tungod kay dili lagi mao akong gina-expect. So wala no kay plano nga i-kuan siya i-post, pero I know nga mga people are proud gid sa mga proud sila pud ba. So I know nga pag open ko sa Facebook na naka-post. So sa tinuod na yung mga naka-post and thank you sa mga nag-post. So mo to siya. And dili ko gusto mag-post na kasi I feel heartbroken kasi nga dili lang siya something nga
nga kuan simple nga request dala sa Ginoo, but it is my way pod nga Lord, I'm increasing my faith right now, ayo pod nga imong ihatag sa kuan, and dugay na pod siya nga panahon ako gina-pray. So I cannot detail what I did to God og dira sa ani nga chapter sa akong life sa pag-review. Dili na ko i-detalye kung sa akong mga gipangbuhat, but nasayod ang Ginoo. Kaya pala paulit-ulit na message sa ako during pa lang sa review, nanay message si Lord kay devotion man tano. So nanay message si Lord, ano siya nga, serve with me with honesty, sincerity, and purity. So it comes to life after, I realized naman siya while doing sa devotion, but it comes to life during gid sa paggawa sa result, na dumduman ako nga, honesty, sincerity, and purity nga mag-serve kay Lord. Kasi I am fired up sa pagpagamit sa Ginoo, not because of Him, but because of the reward. So nadumduman ako nga, ang pag-serve din ako, inana ko ka-fired up nga mag-serve sa Ginoo because dili siya pure nga siya ang hinungdan. Somehow, I am na-fired up ko sa pagpagamit tungod kinako gapangayoon sa iyaha. So, after that, little by little, I understand His message. So, before pa niabot ang result, nanay message si Lord sa ako, like consecutively, He already prepared through my devotion, gina-prepare na ko niya sa mga katubagan niya sa akong mga pag-ampo. But I am trying to ginadeny lang na ako ang yang answer ba. Kay, this is my dream and I want this. Sabi ko, Lord, gusto dyan ako na siya. I know nga, dili ko bright, pero I know nga powerful ka nga Ginoo. So, I'm in denial about His message, pero ang yang message pa lang, wala pa niabot ang result. Ang message na gidaan ni Lord is, no, dili siya para sa ako. So, this is one of His message, trust God's no. So, kani atong topic karon nga kabuntagon, mao na siya isa sa iyahang mensahe nga. Ay, ba ka mo salig kung yes ang katubagan sa mga pag-ampo? Dapat even know ang answer sa Ginoo. If there are times of pauses or stop ka sa Ginoo, continue to trust Him. Continue to trust Him. So that's our background story, then, and a bit testimony, somehow a testimony pod. So, after ato, wala pa niabot ang result, nanay message si Lord. Og ang message ni Lord, mo niya itong passage karon nga kabuntagon sa Numbers 22. Sa Numbers 22. Sa Numbers 22, nakuha na ako ang message ni Lord. Mga Monday na siya. Monday, but around that one. Kaya Friday man igawas ang result. So, ang message ni Lord about siya kay Balaam. So, I will share it to you about sa story ni Balaam. Ato ang character karon nga atong isgutan is si Balaam. Balaam has the ability to bless and curse people. Na siya ability ba nga tong luhon o panalanginan ng mga katawhan. He can also receive divine message and prophecies. Makadawat siya og mga revelations or kanang mensahe nga gikan sa Ginoo. So Balaam was hired by Balak. Balak is the king of Moab. So gusto na ko nga maka-follow mo para makasabot ba nga unsay relate sa introduction ni Brother Brian or ni Kuya Brian about sa iyang mga gipangayo sa Ginoo o sa katubagan sa Ginoo. Again, Balaam na siya ability to bless and curse people. Tapos Balaam was hired by Balak. Si Balak, mao ni siya ang hari sa Moab. Hari sa Moab, si Balak. Tapos gihard ni Balak si Balaam. Yang gihard nga, Balaam, gusto na ko nga i-curse ni mga Israelites. Kasi nga, this is the background story. Nganong gusto ni Balak nga i-curse ang mga Israelites? Because after God show His wrath, last na ko nga topic is about siya kay Moses. After gipakita sa Ginoo ang iyang kalagot sa mga Israelites, specifically for those people who rebel against Him, after that tragic event nga, iyang gipamatay ang mga Israelites. The Israelites starting to grow again and became powerful. So after itong pagpamatay, after itong pagsilot sa Ginoo sa mga Israelites, nagsugod na po sila grow ang mga Israelites ug nahimong powerful. This means that even God killed a lot of Israelites because of their actions. His promises remain for those who stay faithful. Maskin sa tinuod, dagan ang gipamatay sa Ginoo, pero ang iyahang promise nagpabilin adtong mga tao nga faithful diya kaniya. So because of that, tungod lagi kay because the Israelites starting to grow again became powerful, because of that Balak was anxious. Nahadlok si Balak, he wanted the Israelites to be cursed because he feared their growing power and influence. So gusto ni Balak ang hari sa Moab nga i-curse tong luhon ng mga Israelites tungod kay gasugod na pud sila ga-powerful. So that's why he hired Balaam. Yang gihired si Balaam. But despite Balak attempts to manipulate him, Balaam is repeatedly compelled by God to bless the Israelites instead. So maskin giunsa pa ni Balak og convince si Balaam, sa unsa niya og convince, ang message po ni Lord dira kay Balaam is that you bless the Israelites. Ang gusto ni Balak i-curse ang mga Israelites. Pero ang message ni Lord dira kay Balaam
is bless the Israelites. So, Balak tried to convince Balaam for how many times? Kung imo siyang basahon dira sa Numbers 22, if I'm not mistaken, Numbers 22. Yeah, sa Numbers 22, mabasa nimo adira nga kapila gitried ni Balak, no? Balak ug Balaam. So, gitried ni Balak nga i-convince si Balaam for how many times? Ug ang answer gyud ni Balaam, makigstorya sa ko sa Ginoo. I will found out it to the Lord has something to say. So inana ang tata always know na before we decide for something, we should inquire God. Inana ang nahitabo kay Balaam nga oy dili sa ko maghatag sa akong desisyon tungod kay mangayo sa ko sa giya sa Ginoo, makigstorya sa ko sa kung unsa ang iyang gusto pod, sa kung unsa ang iyang gusto ipadayag nga ni kanako. Tungod kay again, Balaam can receive a divine message to God. One day, gibuhat na gyud ni Balak ang tanan nga ma-convince lang si Balaam. Ana siya, if you will come to Moab, I'll pay you for it very well, and whatever you ask, I'll give it to you. So gibuhat na gyud ni Balak ang iyahang ang best niya just to convince Balaam. Ayok na nakasunod ta para makasabot. So matuingon siya nga, kung muanhi lang ka sa akong gingharian sa Moab, bayaran ti ka og sakto ug ihatag nako ang tanan nga imong kagustuhan. Pero this is mao na ang answer ni Balaam. But Balaam's answer, even you offered me a palace full of silver and gold, I wouldn't do anything to disobey the Lord. Ana si Balaam nga, maskin pag imo kong tagaan og palasyo nga puno sa silver ug gold, dili na ako ibaylo ang akong relasyon dira sa Ginoo, or dili I wouldn't do anything to disobey the Lord. Wala ko'y buhaton nga makadisobey ko dira sa Ginoo. Grabe ka power si Balaam paminawon. So God gave him a message. Okay, I'll let you go. Tungod lagi kay ang gusto ni Balak nga magto siya didto, si Balaam gialaw ni Lord nga okay, adto ka sa Moab, magto ka didto. So God gave him a message, okay, I'll let you go to Moab, basta kung unsa ang akong iingon, maulang ang imong buhaton. That's the specific instruction of God. I will allow you to go to Moab, to Balak, magto ka didto kay Balak, basta ang imong buhaton mo follow ka kung unsa ang akong iingon. So diri ko nagsugod, diri na nagsugod akong confusion, naglibog ko sa story kay God gives him permission to go, but God also stopped him. Dali magsugod ang ang story nato. Akong giingon ganina nga ang Ginoo mo'y nagpermit nga okay, Balaam, you can go to Moab. Pero while sa journey ni Balaam, gistop siya sa Ginoo, gipahunong siya sa Ginoo. Anak ko, libugan ni mo Lord oy. You know what? Gigamit sa Ginoo ang anghel o ang donkey just to stop Balaam from his journey. Para lang mahunong, para lang mupos, para lang mabalik si Balaam sa iyang agi, gigamit sa Ginoo ang donkey ug ang anghel. No? Sa journey ni Balaam padulong sa Moab, natingala siya nganong gakabuang ang donkey nga iyang gisakyan. Galasong, nagwawala, dili mahimutang. So iyang gikulata na iyang donkey. Ang iyang donkey, daw bi nestorya man ang donkey. So diri na ta, mura natag nag-cartoon, mura natag na cartoon ani. Ang donkey nestorya. Literally, nestorya ang donkey. Mabasa na to na sa Numbers 22 verse 28, the donkey speak, no? Bisag unsa magamiton sa Ginoo just to stop you nga, just to protect you, just to stop you sa imong journey bitaw nga dili para sa imong kaayuhan ug dili para sa dili ka bubuton sa Ginoo. So gigamit sa Ginoo ang donkey. O gipangutana si Balaam, ana ang donkey kay Balaam, unsa bay nabuhat ko kanimo nga gikulata mo man ako sa ikatulo. Munang giingon sa donkey, ingon ang donkey sa iya nga, oy nganong gikulata man ko nimo sa makatulo, unsa day akong nabuhat sa imuha. Ana din si Balaam, lisod pud mura kag buang, kung naa pa lang kuy sundang gipatay na taka. Nestorya ni reply si Balaam de sa iyang donkey, naa pa lang kuy sundang ganina ra tay kag gipatay. Ni reply ang donkey, dugay naman ko nga gaserve sa imuha. Ginasakyan ko nimo sa makapila for how many times you're riding with me. Ana ang donkey. Sukad ba ko na inani? Sukad ba ko nagwala? Sukad ba ko naglasong? Mo nagiingon sa donkey sa iya ha. Sukad ba daw nga gasakyan ni Balaam ang donkey? Sukad ba siya nag-inana? Sukad ba siya naglasong? Ana si Balaam, wala. Kumbaga ingon si Balaam, this is the first time nga gain-ana ka. Ana dayon ang donkey. Have you ever wondered? Base na gusto ipaabot ang Ginoo nga mensahe busa na hitabo ni. Ana ang donkey sa iya ha. Wala ba ka nag-wonder nganong nag-inani ko? Base na alay mensahe ang Dios dira sa imuha, the donkey said. Ingon ang donkey. Imagine ha, donkey na ni siya just to stop Balaam sa iyang journey. Ug nakahinuklog si Balaam tuod nga sukad sa akong pag-ride sa imuha, sa pagsakay sa imuha, wala ka sukad nag-inana. So nakahinuklog siya nga basig na mensahe ang Dios. And by that, nakigstorya sa iyaha ang anghel. Dito dahil gawas ang anghel after nga mahuman ang conversation ni Balaam ug sa donkey. So interesting kayo.
Mo din to akong question, nga nganong gi-stop ni God si Balaam sa iyang journey, nga siya man ang nag-permit nga moadto didto. Because upon looking back sa story, God stopped him because during his journey, God sees heart. Nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Balaam. Remember, nag-i-offeran siya ni Balak. Ano siya nga, si Balak, Balaam, just go to Moab ug bayaran ti ka sa sakto ug tagaan ti ka sa mga butang nga imuhang gusto. Dito di ay, there is something sa kasing-kasing ni Balaam. Nagbago ang iyang kasing-kasing during sa journey na padulong sa Moab. So, ngano din gi-stop siya sa Ginoo tungod kay the intention and the motivation mali na. Ingon paggali siya, di ba? After pag-ingon ni Balak nga, uy, tagaan ti kaani nga mga butang, sugot lang sa ako ang gusto. Ana, di ba siya nga walay silver or gold nga makapuli or makabayad sa akong pag-serve dira sa Ginoo. Pero pag-search ni Lord sa iyang kasing-kasing, nagbago ang nasa iyang kasing-kasing. There is something wrong sa kasing-kasing ni Balaam. Power ba kayang ingon siya nga walay maskin silver pa o gold. I wouldn't do anything to disobey my Lord. Ana ka power. Power kaayo si Balaam. Pero di ay, pag-search ni Lord sa iyang kasing-kasing, there is something wrong. The intention and the motivation. Mali ang intention of motivation ni Balaam. So mauna siyang gistop siya ni Lord. Gistop siya sa iyahang journey. Gistop siya padulong didto sa Moab. So this is what we realize. Atong ma-realize ani nga story nga number 1 sa atong point karon nga kabuntagon, God's no is protection. God's no is protection. Usahay ang katubagan sa atong mga pag-ampo. No. Sa atong ang answer sa Ginoo sa atong mga pag-ampo kay no. Just to protect us. Wala ta kabalo no. Kung unsay mahitabo sa ato kung nagpadayon ta sa atong kaugalingon nga gusto ug wala ta naminaw sa kung unsa ang gusto sa Ginoo. God's no is protection. Ginaprotektahan ta, no? Ginaprotektahan ta. Wala ta kabalo nga sa atong journey naada ay dili maayo nga mahitabo sa ato. So sa karon pa lang daan, no na ang katubagan ni Jesus sa imong mga pag-ampo because God loves you so much. So yung no, I know nga familiar mo ang word nga God's no is protection. Pero right now, I pray there's no familiarity. Just relate this to my story kanina about my short testimony up until the story of Balaam. You will realize how powerful it is. God's no is protection. No, usahay ang kinanglan masabtan nato ba? Nga no ang answer sa Ginoo just to protect us. No ang katubagan ni Lord just to protect us. Sometimes God's no protects us from danger we cannot see. Nakita na sa Ginoo ang full picture. Kita dili pa kay nato makita. Not clear sa atong vision kung unsa gyud ang mahitabo. We know that it is a good future. Good nga future ang gihatag ni Lord, but honestly it's not as clear sa kung unsa gitan-aw sa Ginoo. So dili nato pwede pugna ng Ginoo tungod kinakita na niya kung unsay mahitabo sa ato sa ugma. So God's no is protection gikan sa mga danger nga wala nato nakita. Sometimes gali masuko ta sa no nga answer sa Ginoo, malain ta sa answer sa Ginoo nga no. Pero all honestly, ikaw ra gyapon ang giprotektahan sa Ginoo tungod kinay danger wala lang nimo nakita. Because sometimes tungod sa atong pride we are blinded. Actually, kana sa akong devotion ang warning ni Lord, pride can blind us. Ug dito na ko na realize nga tama, ang answer ni Lord daan no na, pero akong ginadeny tungod kay I have something pride siguro sa akong kasing-kasing. Pride can blind us. Dili nato makita ang danger tungod kay napuno na ta sa pride ba, pagiging proud sa kaugalingon. Sometimes in your journey, God will intervene to stop you. Sahay mag-intervene ng Ginoo just to stop us. Maybe ang answer niya no sa atong mga prayer. Tungod kay gina-stop ta niya from heading in the wrong direction. Basig wrong ba? Wrong ang direction nato. So again, mo to siyang giingon ganina kay Balaam. Gi-search sa Ginoo yang kasing-kasing again. Tungod kay sa gabi ana kay pagkaugma pa man siya nagpadulong sa Moab. So sa gabi ato ingon ba siya nga walay makabaylo sa ako sa akong pag-serve dira sa Ginoo maskin pag gold ug silver. Pero pagkaugma nga gi-search ni Lord balik ang iyang kasing-kasing, wrong na ang intention. Wrong na. So sometimes gyud kinahanglan kung naaman tay pangayoon sa Ginoo, naaman tay iampo sa Ginoo, God will always search our heart. I-search gyud sa Ginoo ang atong mga pag-ampo, ang atong mga gipangayo. Dili ba siya for selfishness? Dili ba siya para lang sa tong kaugalingon? No? So, mo na siyang message ni Lord. Kuan pa na siya. Sa December 11 na siya nga message 13 manigawas ang result. Actually, prepared na dapat kay ko kay ang word ni Lord powerful kay everyday.
everyday nga mga word ni Lord before pa niabot ang let nga result na siya word. Ako lang blind akong kaugalingon ba kay Lord, I want this one. I want this. This is my time to increase my faith. Kasi before medyo a little bit kuan kaning may panghihinayang nga pwede may ma-enter sa XU, sa Xavier University pero ako gi-grab sa USDP wala gyud ako gi-grab. I have the access. Busa this timing ko nga ako increase akong faith dira sa Lord. So nang I am blinded by the truth nga ang answer ni Lord sugod pa lang no na ang iyang answers na ako ang gina-request for how many years na request. If imong tanawon ako ang devotion, how many years na ako na siya gisulat dira ever since siguro nag college or wala pa nag college ginasulat na ako sa akong devotion. Lord, this is my prayer. No, and kung dawaton ako di ko Latin honor, just allow me to top the let. Naagin siya diri ko imong tanawon akong notebook. So upon looking back my notebook, so hilaka jud ko ato pagtanan ako Lord. Nadid ako mga pag-ampo Lord. Nadid ako mga declaration nasa akong notebook tanan. Pero wala gid nimo gitubag ako mga pag-ampo. Pero dito na ako na-realize God's no is protection. Kanang word nga God's no is protection, balik-balik na ako na nadunggan pero this time it comes to life. This time with conviction and revelation na. So I want you to listen right now nga dili ra familiar ang word. Tungod kay familiar naman nga word sa ako number 1 na to nga point, God's no is protection. Familiar na kay siya sa ako Pero during ato nga mga moment, na-remember na ako God's no is protection. Maybe gusto ni Lord nga kung makatrabaho man ka, kung naman kay trabaho, dapat dili makadistract sa imong pagpangalagad ka nako. Because first and foremost, nagtrabaho ka, you're already divided. Tapos kung tagaan pa ka nako, mga overwhelming nga mga butang, you have a chance to distance yourself with me. No? Gusto siguro ni Lord nga undivided ang akong heart dira sa iya. So God's no is protection. Ginaprotektahan ta sa Ginoo pinaagi sa mga katubagan nga no. Even we are tempted by rewards or desires, maskin pag na mga reward or desires. Kay basig na kuan ta ba natemprata nga mangandoy, natemprata ata nga mga butang tungod kay natemprata nga magpagamit pud sa Ginoo tungod sa reward ug sa mga desires nato, which is very wrong. Mo tong ingon ni Lord, layo pa wala pa niabot ang let, ingon siya nga dili na ko makita nga ang imong pag-serve honest, pure ug sincere. Dili na ko makita nga honest, pure and sincere. So after that one, it comes to life. Tama. I was driven sa reward. Nag-serve ko ni Lord faithfully because I was driven by the reward. Dapat we serve God not because we are being forced and because of the reward. We will serve God because He is God. Nasabtan na to nga siya ang Ginoo ug siya nagmugna kanato. That's the very essence nga atong masabtan dapat. God is God. No, God is God. No matter what, God is God. Not just God is good, but God is God. You need to realize that one. God is God. So think about times you faced a closed door or a denied opportunity. Kung na may mga opportunity ba nga gisira sa imuha, gi-deny ka, could it be that God was protecting you? Basin kinaprotektahan lang ka sa Ginoo igsuon. Dili ta ditso manghinayang, dili ta ditso ma-disappoint, ma-discourage. Just remember nga, could it be that God was protecting you from harm? No, from harm or a choice that would lead you away from Him. Ginaprotektahan lang ta ba kay basig after ana malayo ta sa Ginoo, after ana ang katubangan we are so overwhelmed ana nga mga butang, then we distance ourselves to God. God's no is protection. And number 2 nato nga point, God's pause is preparation. God's pause is preparation. Kung ganina God's no, karon God's pause. Oy, wait, no? Wait muna. Ato na siya ma-realize po dito kay Balaam. Gusto ni Lord nga ipapause siya, pero dili inana ka ang revelation ug conviction ni Balaam dira sa Ginoo, dili pa inana bitaw ka lawom nga even in a single situation ma-realize nimo, oops, dapat realize ni Balaam directly, oy kani nga donkey nag-serve ding sakto sa ako pero karon nabuang lagi ni siya. Pero you know what, because Balaam was frustrated, gibunog niya ang yang donkey. Sometimes if you're frustrated, mao gina siya. Like Moses, because Moses was frustrated, apil siya sa wala nakadawat sa promised land. Because he is frustrated. Sometimes if God's answer is no, or sometimes if God pauses us, murag ma-frustrate ta ba? There's frustration sa atua. So God's pause is preparation. Nganong ginapapause ta sa Ginoo tungod kay gusto niya nga ma-prepare ta. I-prepare nato atong kaugalingon. Actually, pwede gyud nato mabutang dira. God's pause is realization. Sometimes pause mo na and realize something. No? Pero ang gibutang lang nako preparation. Pero we can actually put the slash nga realization. While ginapapause ta sa Ginoo, God wants something for us to realize. Nay gusto nga ipa-realize ang Ginoo sa ato, ang anong may poses sa ato ang kinabuhi. Not just to prepare, but to realize something. No, ginapapause sa Ginoo. Maybe imong dream, oy pause mo na sa imong mga pangandoy. Or maybe sa imong mga pangandoy kasagara, nay poses sa ato.
No? Mga poses sa ato ginapa-prepare ta sa Ginoo or ginapa-realize tag something sa Ginoo. We need to realize something. That's why there are poses. Like halimbawa, if you're in a waiting season, God might be refining your character or aligning circumstances instead of focusing on the delays. Focus on growth. Especially sa mga katawhan nga naa sa waiting season. Not just sa pag-uyab-uyab, pero first and foremost, sa pag-uyab-uyab nato nga mga waiting season, pwede na to siya i-apply. Or maybe sa atong pagtrabaho, nga gapangita tagtrabaho, pero ang answer lang gid ni Lord, just wait. Wait for a moment. Wait for my decision. Wait for my plan. Ginapahulat ka sa Ginoo ba? Maybe with that pauses, no? With pauses nga gihatag sa Ginoo, God might be refining your character. Like sa mga gusto makauyab, gipahulat gid ka sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga before ka makauyab, ang imong character mabag-o na. Ma-align na ang imong mga circumstances. No, or maybe ang trabaho nga ipasudlan ka sa Ginoo sa trabaho nga challenging kay nga trabaho, so gina-refine na sa Ginoo imong character daan, gina-build na siguro niya ang imong mahimo kang strong daan para pag matubang nimo na ang mga trabaho, dili na inana bitaw ka overwhelming sa imuha. Kay maybe after entering on that work nga gihatag sa Lord, ma-overwhelm ka og gidistansya nimo ang imong kaugalingon diya sa Ginoo. Not intentionally but sometimes it unintentionally. No? So man na siya nga God poses is for us to prepare and to reflect. To reflect maybe nga naapay pagkulang sa atong kaugalingon. Maybe there is something that we need to improve sa atong kaugalingon. So instead of focusing on the delay, kung feel nimo nga na-delay ka sa imong kinabuhi, instead of focusing on that delay, I know nga dili siya sayon kung naagid ka sa situation nga na-delay na ka maybe sa imong pag-eskwela, dili siya sayon, but I want you to realize, instead of focusing on the delay, focus on your growth. No? Focus on your growth. Halimbawa, dili man to delay ang answer ni Lord, no? Kay power mong gigyapon kay itong answer nga gikan ni Lord sa nadawat nako nang kapasar ko sa let. Pero ma-relate na ko ba nga because my expectation is so high, my gratitude to God is not that genuine enough. Dili na inana ka genuine ang akong pagpasalamat sa Ginoo. I mean, nagpasalamat ko sa Ginoo, of course, kay kinsa ra man gud ta para dili magpasalamat. Nagpasalamat gyud ta sa Ginoo, pero you know nga if gihatag to ni Lord different ang imong approach. So mo na nga dili na gid siguro inana ka genuine ang akong pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay naka-focus na ko sa akong higher nga expectation ba. Pero kung mag-focus dahil ko sa kung unsa pagtabang sa Ginoo, actually naapay message sa Ginoo sa mga bag-o pa niya nga message, ingon siya, you still would not trust me even though I have even He had always been with you. Wala ba gyapon kay pagsalig sa Ginoo, dili pa kaina naka-grateful sa Ginoo nga wala lagi niya gitubag imong mga pag-ampo, pero gikan pa sa sinugdanan sa imong pag-eskwela hangtod na human, giplastar sa Ginoo ang tanan. So inana ang iyang message anang past mga bago niya nga message ako Ingon siya nga wala niya gihatag ang imong mga pag-ampo nga kani siya nga gina-expect ni mga pag-ampo, pero don't you realize nga sugod pa lang sa sinugdanan ni grow ka, na-develop ka, naka-graduate ka, everything gibuhat sa Lord just para maplastar lang ang imuhang pag-eskwela, ang imuhang life. So after that one, ingon ko, God's poses na siya gusto nga iparealize ka na ako. So that things ang ginaparealize ni Lord sa akong kinabuhi. Instead of focusing on the delay or the no answer sa Ginoo. No, instead of focusing God's no, focus on your growth. Focus on the blessings na gihatag ni Lord. Focus on something imo pang mabuhat, maybe to improve yourself. Focus sa butang nga pwede pa nimo improve imong kaugalingon instead of focusing on the delay, because if we focus on God's no and to the delay and the process nga gihatag ni Lord sa atong kinabuhi, pag mag-focus ta ana nga mga butang igsuon, we become negative and we don't have the courage to continue in life. Wala na tay courage nga magpadayon sa life. Kay for me, moto akong time galing nga akong i-increase akong faith, Lord, this time i-increase na ko akong faith because I don't want to regret. Like, a little bit, na ako'y pag-regret ba nga, I have a chance to enter sa Xavier, I have a chance to enter sa USTP, but I choose to enter sa COC. Sa COC, gid ko musulod. Kasi akong pagtanaw, gid ako yung pinakabugok sa tanan, so mahadlok jud ko, so dito lang ko nag-enter nga nga school. Pero dili po gyapon siya basta-basta gyapon nga school. When it comes to education, di po siya basta-basta. Wala ra pud ko nasayop gyapon, pero I have a chance ba? Kung i-focus na ko akong, mag-focus ko ato nga mga butang, kung mag-focus ko sa mga no nga answer ni Lord, you become negative ug dili ka ganahan magpadayon ba nga mo na gani akong time nga to increase my faith tapos no imong answer, Lord. So are you saying nga dili na ko increase akong faith? Pero na-realize pud nako ana ang Lord, moro bod ay pud ang paagit nga makita nga nag-increase ang imong faith sa ako Grabe na realization from God. Nga moro pod ang paagi nga kung nakay pangayoon moro makita nga nag-increase ang imong faith. You know what? Wala na ako nagihatag sa imo but if you can overcome these things, the prayer that you have that you will increase your faith will be fulfilled.
Ang imuhang one of imong mga pag-ampo nga this time Lord I will increase my faith kana nga imong mga pag-ampo na ay katubagan sa wala na ko paghatag sa imong pag-ampo. Because how can you continue if my answer is no? How can you continue if there are pauses? Do you still continue to serve me but even my answer is no? Pauses and stop ang ako mga katubagan sa imong mga pag-ampo. If I want you to wait, will you continue to give your best to me? So ana ang Lord, even not answering your prayers, you can increase and level up your faith. So muna mga igsoon nga dili lang nato i-level up ang atong faith dira sa Ginoo pag natay pangayoon. Dili lang nato i-level up ang atong faith dira sa Ginoo pag natay gusto nga makuha sa iya. And anyways that we can show nga we are faithful enough dira sa Ginoo. That we level up our faith and we increase our faith dira sa Ginoo. Even dili nga ihatag na nga mga butang. What a realization from God. What a realization from Him. And number 3 nato nga point, God's stop is redirection. God's stop is redirection. Number 3, God's stop is redirection. Sometimes ginapa-stop sa Ginoo, ginapahunong gid sa Ginoo, ginatanggal sa Ginoo tungod kay He wants us to redirect. Gusto niya ma-redirect ba? The direction that we have, ang padulnganan nato is the wrong direction. Giputol sa Ginoo imong journey, gestop sa Ginoo imong journey, gikuha sa Ginoo na nga butang sa imuha to redirect you. Para i-direct ka ba? Uy, nganong dira naman ka nag-agi? Balik diri sa dalan nga sakto. Go back to what is right. Balik dito sa sakto nga agianan. Mao na siya nga, usay ginastop sa Ginoo atong mga plano, ginastop sa Ginoo atong mga pangandoy, or ginastop ta mismo sa Ginoo just to redirect us. Nga diri naman ta nag-agi sa wrong nga direction, redirect ta diri sa sakto nga dalan. Ibalik ta sa sakto nga pagmulda, sakto nga order sa atong life. I know nga nadungog na nato na siya nga mga word. Pero this time, I am sharing this word with conviction and revelation that comes from the Lord. No, I am sharing this one with conviction and revelation. Every time na natay madungog diya nga pulong sa Ginoo, dili siya powerful siya nga madungga nato. Pero not as powerful pag muabot. But dili siya naka-powerful when it comes to life. Kung sa imo nagakahitawo ba? When there is conviction and revelation already. Say maminaw power kayo pero malimtan na nato siya. Later on, ma-realize nimo, oops, mo rin yung pasabot ni Lord. The word of the Lord comes to life. Ang pulong sa Ginoo fully realized sa atong life. So every time, right now that you are listening, I want you to listen bitaw nga with conviction and revelation nga gikan sa Ginoo. With conviction and revelation nga galing sa Kanya. A stop plan might mean God has something better. Pag ginastop data sa Ginoo, maybe na ay maayo pa, mas maayo pa nga plano ang Ginoo sa imuha. A stop plan might mean God has something better. Actually, ang main gid nga diya sa chapter 22 na akong nga devotion sa December 11, wala pa ang let result ingon siya. God has something greater and better than your plan. Na ay mas great, mas dako, mas maayo nga plano ang Ginoo kaysa sa imong plano. So dira pa lang daan clear na kay nga dili day ihatag ni Lord, pero I am blinded because of my pride siguro, because of the prayer that I want. Og nakita ni Lord, gi-search pud siguro ni Lord akong kasing-kasing, the intention and the motivation is dili na mao. Same with Balaam. We can relate to Balaam. Gi-stop siya sa iyang journey. Og ako, I am in a journey. This is my journey also. Kaning sa journey pud na siyang paglet, journey na siya. So sa journey nga, literal nga journey ni Balaam, gi-stop siya. We can apply it to our life. Gina-stop pud ta sa Ginoo because of His protection, pause, because He wants us to prepare. And gina-stop ta just to redirect us. Redirect ta tungod kay upon searching your heart, right now siguro upon ga-search ang Lord sa imong kasing-kasing, oops, wrong ang nasa iyang kasing-kasing. Let me redirect you. Allow me to redirect you. Murag wrong naman ang nasa imong kasing-kasing. Murag wrong naman ang motivation. Nganong the best good kay imong pag-serve tungod kay nakay ginapangayo. The best good ang imuhang pag-alagad, gasimba ta, ga leadership ta. Because we want something from Him. What if dili ihatag ni Lord? You need to realize that's protection. That's gusto ni Lord nga mag-prepare ta, preparation. And lastly, God's stop is redirection. It could be a new opportunity, no? Wala tong timan-an nga a stop plan, ang mga ginapahunong ni Lord, ginapa-stop ni Lord nga mga plan nato might mean God has something better. Mas naapay better nga plan ang Ginoo. So trust God's redirection. Saligi ang redirection ni Lord even when it feels like rejection. Sometimes God's no, God's pauses, God stops. Kana nga mga tulo na to ka pointers karon, sometimes it feels like gina-reject ta sa Ginoo. Like
Gina-reject ni mo, Lord, ang akong dugay na kaayo nga pangandoy. I know I'm not that smart, pero I know that you're powerful. Ug nga nung ihikaw nimo siya sa ako, this is just a little request from you. Unlike with other people nga mga ginapangayo nila, mga na-achieve nila, this is just so small. Gamay ra kay ni siya sa imuha. Sometimes it feels like we are rejected by God. No? Sometimes ba, mura gina-reject ta sa Ginoo. Pero trust God. Mao na siya nga, trust God's no. Only ra ba mo trust kay Lord pag yes ang iyang answer? Sometimes, dungga na nato ang God's no is protection, God's is preparation, it's redirection. Pero, dapat mga katawhan nga nag-ingon nga, with that realization, number one nga kailangan nato is to trust Him even the answer is no. Munang atong title karon, Trust God's No. Trust God's no. Saligi ang iyang pag-answer nga no. Kaya sometimes, ang no niya nga answer is a pause. And sometimes, ang no niya nga answer is to stop you. Even feel nato nga rejection siya, His plans are higher than our plans. Walay pagbag-o nga ang plano sa Ginoo mas maayo pa kaysa sa plano nato. Redirect you to a better path. No, gina-redirect ta sa Ginoo sa mas maayo nga dalan. Ginabalhin ta, ginapaagi ta sa Ginoo sa mas maayo nga dalan. I don't know kung kapila maybe anak ka kaning naka-move forward na ka sa mga no ni Lord. Pero if you look back sa mga no nga answer ni Lord sa imong mga pag-ampo, it feels rejection. It really crushed your heart, no? Murag dugmukon gid mong kasing-kasing ba? Pero you need to trust God. We need to trust God. Upon looking back, gali sa akong notebook, pila na ka-notebook akong gibutang, pila na ka-prayer request, yun na may mga prayer request akong notebook, nagidira ang word nga, Lord, I want to top the let. Tapos upon looking back sa akong mga notebook, mo tong mga nga post na ako nga, pila na ka-notebook, pila na ka-file sa notebook akong nahuman sa devotion. And throughout my entire journey sa college, o sa akong life karon, kauban gid nako ang pag-devotion. So, nadia ang mga declaration. Tapos, upon looking back sa mga declaration, makahilak jud ta kay, grabe, this is my declaration, pero wala siya gitubag sa Ginoo. And you can judge someone unless kung naka sa iyang mga sapatos. So, mo to siya. Ang pinadayon ka-challenge sa ako right now, ang pinaka-challenge, after pakita sa result, ang challenge sa ako is that to profess my faith even in unanswered prayer. Mo din siya ang pinaka-challenge sa ako, nga, to continue with my life, to serve with God, even though sa rejection nga na-feel, even sa unanswered prayer, or sa no nga answer ni Lord, the hardest task after nga answer sa Ginoo is to still profess faith despite facing an unanswered prayer. So that's my challenge for me. How can I profess my faith? How can I show my faith dira sa Ginoo even sa mga unanswered prayer? Even at times of brokenness, no? Unsaon ako pagpakita. But thank God, because of the devotion, I know how to compose myself. Nasayod ko unsaon ako pag-compose ang akong kaugalingon because of the devotion. And that's how powerful the devotion is. No? Layo pa lang ang mga katubagan sa Ginoo, gina-prepare na ta through our devotion. And I am so grateful sa Lord nga I am able to face you right now, and I am able to facilitate the young people the activities of young people, because after that one ay mga activities ng mga young people, I was able to show up because of the reminders of God, because of the devotion. Because usa ko sa mga tao nga if ever ma-disappoint o ma-discourage, I can turn my back and never basta lain kay medyo lain nga mga batasan ba, pero thank God sa devotion I was able to compose myself, even if it is so painful. Dili man siya na naka-painful, no, pero the journey ba, if you're there, if gets nimo akong point, if you're there with the journey, in the journey for how many years with God, the prayers that you long for God, no? The hardest task for me is to show up and to still profess my faith. Nga ipaabot gyapon akong pagtuo nga maayo ang Dios ang naikatubagan sa mga pag-ampo sa atong mga request dira sa Ginoo. That's the challenge part for me, to continue to smile, to continue to show up sa mga activities, sa mga young people, sa mga activities sa like this, sa pagwali sa tugaok. That's the challenging one, to still profess. And thanks God sa devotion, nga iya kong gipa-remind, nga God's now is protection, God's pause is preparation, God's stop is redirection. And thank God for His goodness, no? Salamat sa Dios sa iyang pagkamaayo sa ato ang matag usa ka kinabuhi. And that's our word for today. Agmao na siya atong mensahe karon nga kabuntagon. And I hope bitaw nga natay nakuha, because it's actually an encouragement na siya nga word, not even a leadership word, but encouragement to everybody, to everyone who's listening. Even your first timer, it's for you.
It's not an accident nga naa ka karon. So God's no is protection, God's pause is preparation, God's stops is redirection. So, trust God's purpose behind no. Saligi lang ang purpose ni Lord bitaw behind sa no nga answer, sa pauses niya, sa pag-stop niya sa imuha, saligi ang ihang purpose. God's no from God, an answer, ang answer nga no nga gikan sa Ginoo feels frustrating. Sometimes ma-frustrate ta ba sa no nga answer ni Lord or disheartening, masakitan gyud ta, especially when we're praying for something we deeply desire. Makarelate tong mga tao nga mga nay deeply nga gi-desire o deeply nga gi-pray sa Lord, makarelate sa akong ginaingon karon. Sometimes it feels disheartening, especially when we are praying for something we deeply desire. Not just material, even siguro sa pag-serve dara sa Ginoo that we deeply desire that Lord, we want to see these people grow and matured. But still dili pa ginahatag ni Lord. Is there something wrong with us, Lord? Sa among pagdumala sa mga katawhan na apabay sayop sa amo as a leader. So we always overthink mong gyud. Napabay sayop sa among pag-alagad, sa among pag-serve dara kanimo, why we can see the growth sa mga katawhan. We can see the support. Dili mo makita ang support. So it feels disheartening when our prayers are not answered or different ang answer ni Lord. It's kind of disheartening. Medyo masakitan, no? So, but God's no is never without purpose. Mo lang gini atong timan-an mga igsoon. Before we stop sa atong talk karon nga kabuntagon, God's no is never without purpose. God's no is never without purpose. Ang no nga answer ni Lord, ang pauses ni Lord, ang pag-stop ni Lord, never nga walay purpose na tanan nga iyang katubagan adunay purpose. God's no is never without purpose. Tanan na ay purpose ang Lord. So I hope nga natin nakuha, no? Karon nga kabuntagon. And also, ingon pa dili, remember in the story of Balaam, there are pauses. Gimension nato ang story ni Balaam because there are pauses. There are no answers na ipag-stop ni Lord because God search our heart. God search our intention. Every prayer that we have, gina-search ni Lord ang ato ang intention. Gina-search ni Lord ang ato ang motivation. Why are you motivated? Purely ba gyud tungod sa iyaha or maybe selfish ng mga pag-ampo, no? So, mao na siya mga igsuon nga read. In the, akong, nadiri sa application, mo na ato ang conclusion, karon nga kabuntagon. Part of our conclusion, para humanata, no? Part sa ato ang conclusion, diri ang part. Nag-ingon ang Ginoo. When things don't go as planned, instead of becoming frustrated, so when things don't go as planned, instead of becoming frustrated, ask yourself, pag nainaw bitaw ni Lord sa atong kinabuhi, there are pauses in our life and there are pag-stop ni Lord. Before you became frustrated and to be emotionally driven, why don't you ask yourself, could God be intervening for my good? Ga-intervene ba ang Lord? Gina-stop ba niya? No ba ang iyang answer para sa ako ang kaayuhan? Trust that His guidance is always better than our plans, no? Ang iyang paghiya sa ato mas maayog pa. In this story, God used Balaam's donkey to block his path. Gigamit sa Ginoo ang tanan just to stop him. Gipastoryan niya ang donkey, the impossible becomes possible. No? And even the donkey speaks. This reminds us that God in His love may use unexpected or even uncomfortable situation. If there are uncomfortable nga mga situation nga niabot sa atua, maybe God is using that one because He loves you so much. Tungod kigigugma kag maayo sa Dios. Nga dili siya gusto nga malayo ka kaniya, nga dili siya gusto nga mapariwara ka. Dili siya gusto nga you focus more about the attraction of the world. Because
hundreds of people, thousands of people are already attracted sa kalibutan. And why God allow you to be attracted to the world, and including our secondary purpose is the attraction of the world. And that's the reality. I know nga mo na makatabang sa ato, pero that's the attraction of the world just to stop you. So this reminds us that God in His love may use unexpected or even uncomfortable situation to get our attention and redirect us. That's why, karon niya kabuntagon, when lives feels frustrating or confusing, if feel na to frustrated, na confused na sa answer ni Lord, pause before reacting. Pause muna before reacting emotionally. Pause muna, realize something before na mag-react emotionally. Nga Lord, di na gid ko mag-serve sa imo kay wala jud nimo gihatag. Are you just driven? You're serving by God because you're driven by the reward? Have some pauses sometimes. Have some pauses. And every overwhelming situation, whether negative na overwhelming or positive na pagka-overwhelm, always have the pauses and reflect. Pause and reflect. God may be working behind the scene to guide and protect you. Maybe the nose, maybe the pauses, the pag-stop ni Lord is just to protect you. Trust God's perspective to saligi ang perspective ni Lord. Even you can't see the full picture. Dili man nimo makita ang tibok nga picture sa maayo nga promise ni Lord. Like imagine, while doing my devotion this past katong pag-review, because I'm constantly serving the Lord and at the same time constantly having the relationship with Him during the review kasi I was driven by the reward before. Even it's not as clear, dili pa kay siya clear sa imong vision ba. Pero I hope that you will discover how to trust God even in the nose. Even it's not clear sa vision nimo, dili pa clear. Like imagine, ang promise mo gid ni Lord during sa akong pag-devotion, nagit siya maayo nga plano. Katong way back pa before pa niabot ang week nga naanay result. Ang pagbalik pa dito, may mga revelations si Lord, pero some of the promises man gid anak ko Lord paasa. Ayaw ko paasa Lord. Ayaw ko paasaha kung dili nimo siya ihatag because I will stop praying. Pero ang promise ni Lord ato nga mga moments super ka makain ka nga paasa kay si Lord gyud wala niya gihatag sa kuha. Super ang promises ni Lord. If imo pa ning kwaon akong devotional notebook right now, you look at the promises of God, makain ka nga marag ihatag yun ni Lord. Pero tungod sa mga promises ni Lord this patong weeks nga mugawas ng result, I was so blinded by the pride nga ihatag yun ni Lord without really understanding upon looking back my devotion. Without really understanding that the answer of the Lord is no. And it's so sad for me lang na wala gihatag ni Lord, pero I know that God is so good upon my life. I know nga maayo ko yung Lord ever since akong life. Wala. And who am I to question Him for being so good to me? Upon looking back my devotion, I just realized that God is so good. God is so good. And throughout my entire journey, ang kauban ako always is ang pag-devotion. And, right? Dapat dili ma-stop akong pag-serve kay Lord because of an answered prayer. Sa akong pag-eskwela, wala ko niya gipasagdan, no? City scholar without. Grabe, super ang favor ni Lord sa akong kinabuhi. And I am so grateful to Him, right? And akong prayer to Lord, I want to be genuinely grateful even wala ni mo gihatag sa ako ang akong mga pag-ampo maskin wala ni mo gihatag. I just want to really be genuine enough. Kasi I know nga sa akong pagpasalamat, I know nagpasalamat ko pero not that genuine. I just really want to be genuine kasi upon looking back, Lord, you have been so good to me. Gusto na ko ipasang you have been so good pero basig wala na po the music. Wala na po that ang video. God is so good. Sometimes we focus on the delays and the no's, pero upon looking back, God is really so good. Maayo kay ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Wala ko nag-imong emotional tungod kay bright kay ko, wala na ko nadawat. No, that's the moment in ko, Lord, I will increase my faith and I will ask this. Super little lang kayo na siya. Kasi kung imo kong ignon, super bugok gid akong pagtanaw sa akong kaugalingon. That's why gali wala ko nag-enter sa mga prestigious na school bisag na ako chance ka mo enter to Pero this time in ko, Lord, I will increase my faith, pero wala gyapon siya gihatag ni Lord, and just realize nga I missed the opportunity to be victorious. Kasi ato nga moment pagtanaw na ko sa result, I thank God, pero I know nga
I missed the opportunity to victorious, unlike the other people nga who's shouting, who's crying because nakapasar sila. Kasi nga, I set the gitaas na ko ang expectation. Mato siya nga, I am so grateful with the Lord nga throughout my entire journey, ang kauban ako gid ang pag-devotion. And up until the ups and downs, God is really, really so good upon my life. So, yeah, God's know is protection para sa ato. God's know is protection. So, in conclusion, in 22 verse 18, in 22 verse 18, even if you offered me a palace full of silver or gold, I wouldn't do anything to disobey the Lord my God. Even tagaan ko ni magpalas, even tagaan ko ni mag-silver, I wouldn't do anything to disobey the Lord my God. So this time, gusto na ko kwao ng ang reply ni Balaam ba nga sa offer sa kalibutan, gikuha, gusto na kwao niyang ang yang word from Numbers 22 verse 18. Na even tagaan ko ni magpalas, even tagaan ko ni mag-silver or gold, you cannot stop me serving God. And I hope that's my new motto in life, not just the motto nga. Do not dream with reality, but do not base your dream on reality, but base your dream on God's destiny. So another dapat na ko nga kinabuhi is that whatever nga I offer sa world, I will continue to serve God. No, kana man gid siyang Numbers 22 verse 18 means nothing is more important than God, not even silver or gold. Not your dream, not your prayers. When you realize that God is more valuable, kailangan ma-realize na itong above all else sa atong ipangayo, God is more valuable than silver or gold. You stop chasing after things that fade and start pursuing what lasts forever. Now stop to chase the things nga mawala ra. Start on pursuing what lasts forever. So I hope that we realize something, and I hope na natay nakuha. I was avoiding myself to share encouragement nga word. I want to share the leadership nga mga word. Actually, pero ingon man si pastor nga, dili sa ta mag-share og mga leadership tungod kay hait na kay siya. Mo siya nasabutan. So this time, I am being transparent and vulnerable enough. And being transparent is vulnerable will not be wasted if there is someone nga na-impact sa mga tao, na naka-realize, na naka-learn your vulnerability and your transparency is not wasted pag na-influence, naka-realize, naka-learn. And I hope that naagyon. So we can start sending since already 7:22, we can start sending our prayers. Pwede na tayo makasend sa atong mga prayers. We can start sending our prayers. Okay, it's already 7:23. I want to really soak in the presence of God, but I know nga, pag magpa-sounds pa ko, masamot pa taog kadugay. So start sending your prayers so that makasayo taog guman. I mean, dili na siya sayo gali actually. I call you faithful for the promises you've kept and everything you've made. Oh, so grateful. So wala po kayo nakita ng prayer request, no? Maybe typing pa. Let's wait for the prayer request. But if you really feel the presence of God, then you can soak in His presence. Allow yourself to cry and to talk to God. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. No? Sometimes kailangan nato i-compare itong self sa uban nga.
kanang reklamo to ba, if we complain sometimes compare na tong kaugalingon sa mga mas luwi pa sa ato mas pobre pa sa ato and sometimes we realize good something. So upon looking back no, sa wala ko nag-expect galit before nga makapasar ko sa City Scholar, pero God allowed it to happen. Actually, giplaster ni Lord ang tanan kay sa among batch sa City Scholar wala naman mi nag-take og exam. Wala mi nag-take og exam kay pandemic man tuwa. So giplaster gid ni Lord ang tanan. I was able to have that scholarship because of him. So di pa lang daan. Grateful kay ko nga. Eskwela ko nga wala ko nang hassle sa ko sa akong parents, no? Even galing sa ko ang review center, almost ako nagbayad sa namay ginatigo man ako akong allowance. Then ako ginakuha sa ATM. So, mo pwede akong gipay para sa review center. So, like, everything was giplaster na ni Lord. Giplaster niya ang tanan for me, just for me, no? So, upon looking back, maayo na kay ang Ginoo. So, who am I to question God? And who am I to question Him? Or to doubt, no? Who am I to doubt and to question the Lord? I go